Taliwa sa madakop sa mga nalambigit sa illegal drugs, ani ay istorya sa self-confessed drug addict kaniadto nga nakalingkawas sa bisyo og karon nagbalampuson sa iyang negosyong litson. Ato siyang ila-ilahon, pinaagi nining report. Sa Barangay Lutang, Dakbayan sa Naga, nahimutang kining simple pero nindot nga balay. Gipanag-iya kini ni Fritz Lapot na ginabuhi sa pagbaligya og lechon baboy nga inanay nang kinaham sa iyang mga suki. Kakugi ang iyang puhunan sa pag-adto bisan asang dapita aron makapamalit og baboy nga litsonon nga indi man dili lang sa Naga kundi sa ubang dapit sa nasod. Apan luyo sa kalami siyang litson ang pait niyang kaagi humana adik sa illegal nga drugas. 16 anyo siya dihang unang nakasulay sa bisyo out of curiosity. Apan mauna di kadto ang sinugdanan sa pagkaguba sa iyang kinabuhi, ilabi na dihang nabilanggo siya. Dito nagsugod ang mga kabati sa akong kinabuhi. Sugod ko og panguha sa akong mama. Pagkadugayan naka kuan kog mga trouble. Bisan sa iyang kabadlungon, wa mo surrender ang iyang mga mahal sa kinabuhi nga nagsuporta kaniya nga magbago. Nakita niya ang ilang kamalahutayon busa nakahukom siya nga suklian kini pinaagi sa pagtarong sa iyang kinabuhi. Wa na kinahanglanang mosulod pa sa rehab center mato ni Fritz basta determinado ang tao nga magbago. To naningkamot mi sa akong asawa nga magnegosyo, nagngita mi gamay negosyo pag pilmero, nagsari-sari store mi. Wa pud mo click, then human nangita pud miglain na gyud, lain na pud nga negosyo antud nga naabot mi ani amo ang litson. Si Fritz usa sa mga resource speakers sa programa sa kapulisan sa City of Naga nga naghatag og inspirasyon sa mga tao nga mahimo di ay nga magbago. Nga mag-conduct og sige mga drug symposium sir, mga activities, mga feeding program sir nga himo sa atong chief of police sa kada barangay with the help and support sa atong local chief executive. Samtang gawa sa gobyerno, dako kaayo og tabang ang mga NGO nga nagpakabana sa pag-agak sa mga nahisalaag sa illegal drugs. Usa ni ang Surrender to God kun sugod o sa ka-church faith-based rehab center nga natukod 6 ka tuig na ang nakalabay. Holistic ang ilang pag-abag, gikan sa rehabilitation hangtod na sa reformation o reintegration sa mga tao pinagi sa paghatag kanila og malungtaron nga panginabuhian. Buot na mo ipadayag sa katawhan nga dili lamang ang mga addiction ang nagdaghan ko dili labi na gyud ang naulian. Si Fritz gustong ipakita ang iyang identity aron maghatag og inspirasyon sa mga tao nga mahimo ra gyud nga magbag-o ug mulampos sa gitinguha nga panginabuhi. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.